dahil ko tang Ginoo. Mag-agad kita nga malipayon nato sa Dios nga atong tigpanalipod. Mutuon kita kaniya aron magpasalamat ug gawitan siya og malipayon mga awit sa pagdaig. Kaya ang Ginoo gamhanan Dios, gamhanan hari nalabaw ka sa tanang Dios. Amen. Hallelujah. Kisa ato na mo dahil sa tukoy nga Dios. Yes! Sa Ginoo mo sino. Hallelujah! Praise the Lord! Yes, Jesus. Atong ihatan atong puson, atong tigong reaksyon, nagyatas tukoy nga Dios, atong ibalik
kita